Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Light them with my word, ang sinimana sa nga pagpaambit sa kinabuhi sa laiko. Brothers and sisters, ang ato ang Ebanghelyo karong umabot nga Domingo mao ang Ebanghelyo ni San Lucas Kapitulo 2 versikulo 22 ngadto sa 40. Mao gani ang kapistahan sa pagpresentar sa ato ang Ginoo diha sa templo. Brothers and sisters, kani nga pista karaan na kayo kani nga celebration, no, sa simbahan. Ngani atong gitawag kani kay himuon man kani sa Pitsa 2 sa Pebrero kanunay 40 dias gikan sa Pasko. Ato ning gitawag nga Candelaria nga pista wherein makita nato nga may kagon kaya kita kay gabinditahan sa pare ang atong dala nga mga kandila, no? Mao kanipod nga mahinumdum kanato nga masinubtanon nga si Jose o si Maria, masinubtanon sila sa Ginoo kani nga adlaw. Mao man kaning adlaw nga ilang ipresentar ang ilang anak nga si Jesus, no, nga primero nilang anak diha sa temple. Ang limang ka dadon nila ang ilang anak gikan sa Nazareth paingon sa templo, no, layo-layo ba yan ang Jerusalem para ipresenta lang diha sa Ginoo. Madto kita sa Ebanghelyo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad ug usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Brothers and sisters, kani gyud nga kanana ang tulumanon. Kini gyud ang kanana ang pagasundon sa mga masinubtanon kayong mga Hudiyo, no, nga gatamod gayud sa ilahang kanana ang gituhuan nga Ginoo nga ang ato ang Ginoong Amahan, no, isip usa ka mga Hudiyo nagsunod sa ilang tradisyon. So og pinagi sa balaod ni Moises ang primero nga anak nila iya man sa Ginoo. So mo nang ilang gihalad si kanana ang Jesus, no, isip nga mga Hudiyo nga mga kanana ang parents ni Jesus nga masinubtanon kayo gidala gyud nila sa templo ug ilahang gihalad. Pinaagi pod sa ilahang gamay nga sakripisyo kay pobre man si kanang Jose, si Joseph ug si Maria, pobre man sila. So kuyabog lang taon nga salapati ang ilang gihalad didto sa templo. Nagpakita po kani nga kapistahan nga si Jesus pakita nila nga si Jesus gayud mao ang kanana ang kahayag sa kalibutan, kahayag sa tanang tao, kahayag sa mga katawhan sa Ginoo gipresentar diha sa templo. O ikaduha, nagpakita po nga masinubtanon sila sa balaod ilang gihalad ang pirmirong anak nila kanana ang para matuman nila ang balaod ni Moises o ilang kanana ang gituman ang kustombre o tradisyon sa mga katawhan. O ikatulo, ilang giunoran, no, ilang gitamod kanana ang grabe yun nga ang kalawom sa pagtuo ni Mama Mary o ni Joseph, no,
padako sa batang Hesus. Modelo gayud sila nga kanang pamilya nga nagtuman gayud sa kabubuton sa Ginoo ug nagsalig gayud sa Ginoo sa iyang kamanduan ug sa iyang grasya. Kay kung wala ang Ginoo, hulay pagtubo sa ilahang anak, no? Ngani sa ato mo magyapon kung walay grasya sa Ginoo, no? Walay pagpanalangin sa Ginoo sa ato ang pamilya na mutubo ka ato ang mga anak sama sa mga anak nato nga malampuso na kaayo, di nato na mahuna-hunaan. Matuta sa versikulo 25. Nining panahon na may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan siya Espiritu, misulod si Simeon sa templo sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, ingon siya, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mo panaw nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko na ang imong kaluwasan nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. So brothers and sisters, atong panahon na naghiskot pod, no, sa katong higayon nga naghalad si Mama Mary o si Joseph ni Jesus sa templo. Atong panahon na naday duha ka tawo po dito, no, nga mga balaanon nga tawo, si Simeon o si Ana, nga nakahimamat nila si Jesus dito sa templo. Si Simeon, usa siya ka maligdo nga tao, no? Gipromisahan siya sa Ginoo nga makita niya ang Misaya o si Jesus. Dili pa siya mamatay. Si Simeon, nakita nila nga si Jesus usagid ka espesyal nga tao. Kaya nga naman, grabe yun ilang pag-ampo o pagpaabot nini sa tibuok nilang kinabuhi. Pagkakita yun ni Simeon ni Jesus, iya dahil gitkugos kini, no? O nagdahig og himaya sa ato ang Ginoo. Karon nga kananang presentasyon sa ato ang Ginoo diha sa templo, ang simbahan nag-awhag kanato nga ato kaning paghinuktukan og balik nga si Jesus siya gayud mao ang kahayag sa ato ang kinabuhi. Sama kang Simeon o kang Ana, makita nato nga ilahang na-recognize, no? Ilang na ila si Jesus nga siya gyud ang magsalbar sa kalibutan. O ato pong hinumduman nga si Mama Mary o si Joseph, usa ka example sa ilang pagtuo o sa ilang obedience, no? What if si Mama Mary wala mo sugot sa Anghel Gabriel na siya mapdos ni Jesus o magpakatao? What if si Joseph wala pod, no? Wala pod, nagpadayon siya sa iyang hunahuna nga bulagan si Mama Mary. But despite of all these things, grabe yun ang taas kayo nga serbisyo nila
sa Ginoo. Taas kayo ilang pagtuo sa kaluwasan nga ilagayon nga gimatuto si Jesus, no, para mapadayon ang iyang misyon. Gi-confirm kani ni Simeon sa kanila. Matuta sa verse 3, ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kanila, no? Ngani gi-confirm, no? Gi-confirm ni Simeon, no? Mo kana ang kanabitong resulta sa grabe nga malampuon nga tao, no? Si Simeon. Gigamit gayud sa Ginoo sa pag kanana ang hatag og warning ug hatag pod og confirmation kang Joseph o ni Mama Mary o sa kanana ang even sa gamay nga bata nga si Jesus gistoryahan na ni Simeon, no? Confirmation sa ila. Unya gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata, kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. So diri ko mo focus, no, na ato namang gisgutan ang pipila ka warning o ganana ang paymangno ni Simeon. But kaning katapusan sa verse 35 mo siya tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Iyang giwarning, no? Giwarning uldo ang kamatuoran ko, no, mugawas gayud, no? Kamatuoran ni Jesus. Kamatuoran sa mga tinguha sa mga Hudiyo o mga kaparian o katungga gaplano nga pagdaot kang Jesus, pagbabag sa iyang pagka kanana ang manununda or misaya kanatong tanan, manluluwas kanatong tanan. Ilang gibatok kani mugawas gayud ang kamatuoran, no? Asa ang kamatuoran mugawas gyud diya sa iyang passion, death, and resurrection. Ug hangtod karon nga nakita na gayud nato nga si Jesus gyud siya gyud ang gadala sa kaluwasan. But dili sayon kuno kang Mama Maria kay sama sa kahait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing, no? Nagsugod kani sa pagkatao ni Jesus, no? Nga primerong mga anak sa didto sa kananaang Nazareth nga didto na tawo si Jesus ug iyang palibot isugo sa ni Herodes nga pagapatyon nang laya sila gamay pa si Jesus paingon sa Egypt, no? Di na to hisgutan ang pagkatao niya nga naglisod kayo sila o pangitag ilahang puy-anan ug didto ipakatao si Jesus, no? Gasugod na gyud ang kalisod hangtod nga nadiskubrihan ni Mama Maria ug wa niya masabti nga si Jesus nakita nila dito sa templo nga nakikistorya sa maalamon nga mga katawhan sa Dios dito sa templo nga gitubag siya ni Jesus nga dapat man lang nga na ako sa ako ang amahan nga balay. Niabot og 30 anyos, no? Wala sa kasabot si Mama Maria. Silang duha ni Joseph. Gingnan sila ni Jesus niya na. Muna na ang sa panahon lang nga sila istorya ni Jesus niya na. Nagpasabot na nga Mama Mary o Joseph. Dili gayud kamo mahimo nga mga inahan o amahan niya ng bataa.
kung dili ka mo musalig sa Ginoo, kung dili ka mo dangat kanako, kay ako ang naay plano niya ng tanan. Muna, sukad nito masinugtanon si Jesus. Nagpadayon og pagdako ni Jesus hantod siya nagmungna sa iyang misyon pag-abot sa iyang pagka-30 years old niya, no? Gitipigan ka na ni Mama Mary. Yang gitipigan ka ng tanan nga panghitabo. Hantod karon, no? Gikan sa iyang pagkabata nga gipahimangnuan siya ni Simeon. Wala siya kasabot niya na, no? Hantod sa iyang pagka 12 years old, gitubag siya ni Jesus ato, wala siya kasabot. Hantod nga na sa akong nang kaistorya nahimo siyang 30 years old, nagsugod ang iyang misyon. Unsa man ang iyang gibuhat, no? Nagpadayon siya sa iyang misyon. So brothers and sisters, wala masabti ni Mama Mary. Hantod gidakop siya. Gidakop siya, gilutos, gipantos diha sa pagpasan sa krus. Gipantos sa iyang paglutos diha. Hantod diha sa krus. Sa tiilan si Mama Mary. Nagsubo ug maayo. No? Muna ang mensahe ni Simeon kaniya. Sa kahait nga espada mulagba sa imong kao galingong kasing-kasing. No? Grabe ang kasakit ni Mama Mary. Mobitaw nang naatay kanang Our Lady of Sorrows because of this, no? Maangko niya ang kasinatian nga grabe gayud ang kasakit, no? Nga makita niya gikan pa sa pagapata ang rejection, no? Ang pagsalikway o pag-antos sa iyang kaugalingong anak. Muna na ang si Mama Mary kani nga pagpaambit ni warning ni Simeon, nagpreparar kani ni Mama Mary sa iyang kabahin diha sa passion and death ni Jesus, no? Ang iyang gugma ug ang iyang pagtuo gisulayan yun ni panahon na. But makita nato nga ehemplo ni Mama Mary nga siya nagpadayon gayud nga nagpaduol ug maayo sa iyang anak. Nagantos diya sa tiilan sa cross. Hantod sa pagamatay ni Jesus. Sa verse 36, may usab ka propeta nga babae nga ginganlang Ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya 7 ra ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 84 na siya. Wala gayod siya mubiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa og nagampo. Niadto gayod taknaa miabot siya nga nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. So usa ka propeta, while sa Simeon usa gyapon ka propeta siya, but nagserbisyo siya sa templo. But kani usa ka propeta, but nagampo diha sa consistent kayo, nagampo diha sa templo, no? Dali man ka 7 ka tuig ra yang bana na uban niya namatay, and then karon 84 na siya. Naa lang gihapon siya. Adlaw kuno ug gabi nagsimba siya sa Dios. Nagpuasa ug nagampo. Ug diha nakita niya si Jesus ug na-recognize niya, no? Nailhan niya nga kaning bataa mao kani mutubos sa Jerusalem.
Mao kani ang bataa nga gipaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Mao ni ang pagtuo ni Simeon ug ni Ana nagpa himangno kanato nga kita pug kuno nga magbantay ug magpaabot kanunay sa trabaho sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Para kita kanunay gayud hugot ug mahibaw-an nato, ma-recognize nato nga ang Ginoo diha duol kaayo sa ato ang pagdaig, paghimaya ug sa atong mga pag-ampo. Mao nang pinaagi sa ila, makita nato resulta sa ilang pagmasinubtanon. No? Makita nato nga unsa ka madagayaon ug malipayon sila. Diha nakita nila ang Ginoo, diha sa ilang pagserbisyo, diha sa ilang pagmasinubtanon sa ilang kinabuhi. Ngani naggikinahanglan gayud ang grabe nga pasensya, no? Grabe ang pag-antos. Sa verse 39, brothers and sisters, natuman na ni Jose o si Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazareth nga ilang gipuy-an. Og mitubo ang bata nga nahimong kusgan, napuno siya sa kaalam ug ang iyang panalangin sa Dios diha kaniya. So brothers and sisters, sa part sa kang Mama Mary o kang Joseph, natuman ang ilahang kanana bitawng natuman ang kanang gimbutan sa Ginoo. Oh, ang gisugo sa Ginoo diha sa balaod ni Moises, no? Kay mga faithful man, masinubtanon man sila nga mga Hudiyo. Si Jesus later on, no? Makita nimo hibalo siya nga anak siya sa Dios. But nagpakataho siya o nagpuyo siya o nagdala later on sa iyang mission, no? Nga usa ka masinubtanon usab sa Ginoo. Nga nagpuyo siya, no? Nagtrabaho siya, nagserbisyo siya, pinaagi sa kabubuton sa Ginoo. Ngani si Jesus nagistorya niya, wala man ako muanhi para akong iabulis, akong wadon ang balaod sa Ginoo. But nianhi ako, na importante kay ang istorya, para akong tumanon. Wala nako nga nianhi para ako ang isalikway, akong wadon og dili nako sundon ang balaod sa Ginoo. But ako kanang kanang sundon, akong ipulpil, ako ang pag-iimplementar sa katawhan sa Ginoo, no? Muna na ang kanini ang presentation sa ni Jesus diha sa templo, makita nato nga naaday koneksyon sa balaod sa Ginoo sa balaang daang kasulatan, no? Sa Old Testament, labi na sa daan nga kasuguan o daan nga kasabutan. O dire sa bag-o nga testamento o bag-ong kasabutan or commandments, no? So, sa daang kasabutan, ang mga tao nagsunod sa balaod para sila maduol sa Ginoo. But dire sa bag-ong kasabutan sa New Covenant, ang mga katawhan sila na luwas pinaagi sa iyang pagtuo kaniya. Pagtuo kang Hesus nga usa ka manluluwas. Dili matuman ang kasuguan sa Dios diha kang Hesus ug dili siya ipresentar as a light, as a kahayag sa kalibutan, kahayag sa katawhan sa Dios. Kandol o kanini ang binditahan
nga kandila labi na atong isilbrar sa February 2, 40 dias gikan sa Pasko. Puno kani sa ato ang pagtuo, puno sa ato ang tradisyon, kustumbre sa kita mga katawhan sa Dios nga si Kristo ang kahayag gayud sa kalibutan, nga gikan pa sa ato ang mga katiguangan ug kani nga kandila nga biniditahan mo kani atong gamiton, no? Tibuok tuig, especially sa atong pag-ampo labi na sa ato ang kalisdanan, pag-ampo sa ato ang pagpasalamat, pagdaig, paghimaya sa Ginoo, ug pag-ampo po sa makanunayon nga proteksyon sa ato ang Ginoo labi na karong panahon nga puno kita sa kataladman, no? Kalisod, proteksyon o pagtultol kanato sa Ginoo, tagaan kitag kahayag. Salmo 119 verse 105, sa katapusan ingon siya, ang imong pulong sama sa suga nga naghatag og kahayag sa akong agianan. So brothers and sisters, mao gyud ang usa ka giya nato na importante kayo nga giya, ang pulong sa Ginoo. Magpadayon kita nga mamalandong kanunay sa pulong sa Ginoo. Ngani sa ato ang santos nga misa, duha biya na kaparte, no? Ang liturgy sa ihang pulong sa Ginoo ug liturgy sa the Holy Eucharist. Sumao ka na ang ato ang pamalandong nining adlaw sa kapistahan sa pagpresentar sa ato ang Ginoo. Diha sa templo, isip siya ang kahayag. Siya ang kananan kahayag sa kalibutan, kahayag sa atong kaluwasan. Siya ang kahayag sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Salamat kayo ug may gabi kaninyong tanan. Light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.